Nakasulay ka ba nga gusto nimo nga mobalik ang panahon? Ang mga panahon nga nagpabati kanimo og katumanan, kada pitik sa oras lain-lain nga mga panghitabo ang motatak sa tagsa-tagsa ka pahina sa libro sa atong kinabuhi. Lain-laing higayon, lain-laing kaagi. Kada pakli nga ng panid sagol-sagol nga sugilanon ang nakasulat. Lain-laing kapitulo, lain-laing uluhan. Apan diini ini ang gusto nimo balik-balikon og basa. Asa niini ang dili nimo mahikalimtan og kanunay nga galiraw-liraw sa imong panumduman. Pagbako, katawa. Kung ikaw ang papiliyon, asa niini ang dako og bili kanimo? Gusto ba nimong balikan ang kagulanan kay dakong pagtulunang imong nakatunan? O kalipay kay nakamarka na kanimo ang pagkamasadyaon ug nailhan ikaw nga makapabayaw sa kadasig? Tala? Tala? Tala na. Kuyugan ko ikaw sa imong pagbalik.